Kabahin niya itong kaso sa pagpanigbas ug sa kairos dakwen sa Mandaue, nagkaabot kaganiha ang reklamante ug ang iyang silingan kag gipasangin lang responsable sa pagsamad sa iyang binuhi. Pagmahay ug pagpangayog pasaylo gipaabot sa gitumbok nga sadan. Sa follow-up report ni Nico Serino. Sa hearing nga gipahigayon sa Barangay Hall sa Mantuyong, nag-abot ang tag-iya sa gitigbas nga iro ug ang iyang silingan. Niadtong Lunes, mireklamo si Lazel Perez human gitaga sa ulo ang iyang iro nga si KJ. Nagpatabang sab siya sa City Veterinarian aron matahi ang dakong samad nga nahiaguman sa iyang binuhi. Sa hearing, giangko ni Jessie Tan nakadapat siya sa iro kay giingong gigukod niini ang iyang anak. Aminado sab noon si Perez nga wala niya gihiktan ang iro ni atong higayuna. Nagsunod ba niya, nagdagan akong anak. Kami nalisang man niya, mga kalitan sad ko. Kasi may dipinsa sa anak ko. Nangayo og pasaylo si Tan sa hitabo o gidawat kini sa tag-iya sa iro. Atras lang ko sa kan kay bisan unsaon silingan baya mi magkita baya gyud mi na Pasko na pod. So dati kayo natay hatred sa atong silingan. Apan bisan pa niini, mo take over isip reklamante ang Island Rescue Organization kun IRO. Hayan mo padayon gihapon sila sa pagpasaka og reklamo gumikan sa kalapasan sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act. Ang law natin is very strong. Kaya nga may law ang animals kay protected gid sila sa so kita tanan reminder lang na huwag talaga magpasakit sa mga iroan iring. Kung ni-report to siya nga kani diri gipaghot niya murag kanang kuan ako kanang murag nabalaka ko sa kuan sa kong anak, so posible nga adtuon gyud na akong ipado kay namatay ato ang rabies coordinator, so si Lizel pay maka-penalty. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.